Daiguntang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit. Daiguntang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, ulang adlaw. Hapit di mo gawas akong tingog. Din alam ko mo misa tinga di na taga kwarta ni kalakiha. Bitaw ni lunod akong tingog gabi gamiting misa mga contractors nahurot din akong tingog. Doon na tingali ni sa nga nabuhat. Kuhaas tingog. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Kining pagkawa sa akong tingog murag doon na ginitilimadon. Pero sige lang, ato laning dawaton kay dili man kita'y tag-iyas tingog. Labaw tanan, may nalang ni tingog pa'y gikuha, sunod ani ang katingog na gyud mo ikwaon. Mga igsoon, atong pasalamatan ng Ginoo sa mga grasya ang atong nadawat, gagmay ug dagko nga mga grasya tungod kay siya man ang tag-iya sa tanan. Atong padayong iampo ang atong kalibutan nga magkasinabtanay ang katawhan, dili unta magpadayon kining mga gubat karon. Og ang atong mga benefactors and donors nga kanunay nitabang nato dinhi, hatagan unta sa Ginoo sa tanang mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, magampo kita, makagagahom og way kinutubang Dios, ikaw ang among gahom og lamdag, ablihi ang among mga kasing-kasing aron magalagad kami kanimo nga malipayon og tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa mga tao ug kini dili pinaagi sa balaod. Gipamatud-an kini sa balaod ug sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga tao
pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo. Gibuhat kini sa Dios sa tanan nga nagtuo kang Kristo kay managsama man ang mga tao. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa Dios. Apan pinaagi sa grasya sa Dios, mahimo silang matarong, pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang kamatayon, mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Niining paagiha, gipakita sa Dios ang iyang hustisya bahin sa mga sala nga kaniadto wala niya tagda, apan karon gitagad na niya ang mga sala sa mga tao aron pagpakita nga siya matarong ug himuon niyang matarong ang tanan nga mutuo kang Hesus. Nan karon unsa may angay tang ipanghambog? Wala. Nganuman, tungod ba kay ang tao nagtuman sa balaod? Dili, kundili tungod sa iyang pagtuo. Kay sa giingon ko na, ang tao himuong matarong sa Dios, pinaagi lamang sa pagtuo ug dili sa pagtuman sa balaod. O Dios ba lamang di ay siya sa mga Hudiyo? Dili ba usab siya Dios man sa mga dili Hudiyo? Matuod nga siya Dios usab nila. Sanglit usaraman ang Dios ug himuon niyang matarong ang mga Hudiyo, pinasikad sa ilang pagtuo ug ang mga dili Hudiyo himuon niyang matarong, pinaagi usab sa ilang pagtuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Diha sa Ginoo ana ang kaluoy, ugang kapuno sa kaluwasan. Diha sa Ginoo ana ang kaluoy, ugang kapuno sa kaluwasan. Gikan sa kailadman nagatuaw ako kanimo, Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang akong tingog. Abliha ang imong mga dunggan sa akong tingog nga nangamuyo. Diha sa Ginoo ana ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Kun ikaw, Ginoo, magtimaan sa mga kalapasan. Ginoo, kinsay makalahutay. Apan diha kanimo ana ang pasaylo. Aron ikaw pagatahuron. Diha sa Ginoo ana ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan.
nagasalig ako sa Ginoo. Ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong. Labaw sa mga gwardiya nga nagpaabot sa kaadlawon. Ang akong kalag nagapaabot sa Ginoo. Diha sa Ginoo ana ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatagong kaluwasan, kalay kun siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa Jesus miingon, pagkaalaot ninyo, nagbuhat kamo og nindot nga mga lubnganan alang sa mga propeta, ang mga propeta nga gipatay sa inyong mga katigulangan. Sa ingon ini kamo mismo miangkon nga kamo miuyon sa gibuhat sa inyong mga katigulangan, kay sila maoy nagpatay sa mga propeta ug kamo ang nagbuhat sa ilang mga lubnganan. Tungod niini ang kaalam sa Dios nag-ingon, padad-an ko silag mga propeta ug mga sinugo ug ilang patyon ang uban ug ang uban ilang lutuson. Busa silutan ang mga tao niining panahona tungod sa ilang pagpatay sa tanang mga propeta, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan gikan sa pagbuno kang Abel ngadto sa pagbuno kang Zacarias nga gipatay tunga-tunga sa halaran ug sa balaan nga dapit. Oo, sultihan ko kamo, silutan ang mga tao niining panahona tungod kanilang tanan. Pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, gitipigan ninyo ang yawi nga maoy moabli sa pultahan sa balay sa kahibalo, apan kamo mismo dili mosulod o gisanta ninyo ang buot mosulod niini. Sa pagbiya ni Jesus ni adtong dapita, gisaway siya pag-ayo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo, ug nangutana sila kaniya mahitungod sa daghang mga butang. Gisulayan nila siya paglitag aron hisakpan siya nga nasayop sa iyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Sa
unang pagbasa gi klaro ni San Pablo nga dili ta maluwas pinaagi ra gyud sa pagtuban sa balaod, kung dili pinaagi gyud pagtuo. Lingiyay mong tupad na nituo bagyod ka nga maluwas na ka. Ana kay usahay moingon dayon kanang naay mamatay nako unsa may inyong hunahuna kining patay tuwa na ka ni sa langit o tuas impierno. Wa pa jud ko kasuway nga nitubag tuas impierno. Ang tubag yun tuas langit pader. Ana alabi na ana diya sa minteryo kanang death anniversary nya magmisa. Ako kani kang atong gimisahan ron inyong paminaw asa nakahaniron tuas langit o sa impierno, langit pader. Ana inig pangutana nganong langit man buutan man ni siya pader, di man gini siya magbinuang kusog man ni kay siyang musimba. Ang pangutana mituo ba siya ni Kristo isip manluluwas? Kay kita ra ba ang atong pagtuo nga kita maoy manluluwas? Kusog kay taana mo na paningkamot gyud, halag gyud paningkamot kay kita lagi mo'y makaluwas. Unsaon na lang pader og dili ko katrabaho. Amo na daghan kay diri magpatabang pader. Tabangi kog ampo nga makatrabaho ko kay kun di ko katrabaho patay gid mi anis gutom. Nga nana ba? Di ba? Murag mga manluluwas. Ambot ka ang mga kandidato karos barangay, sugod na ba sila kumpanya? Di ba ka sila magsigig pasalig, ako'y muluwas ninyo, kanidinhim, ako ning luwason, kinib, ako ning luwason. Hilas-hilas lang mo. No, kusog kay tana. Matod pa ni San Pablo, kitang tanan wa gyoy angay ikapagarbo. Kanira baron pangumpanya kusog sa kay mo pagarbo, ako'y nakapahimo anak, ako'y nakapahimo, ako'y nakapahimo anak. Ang pare sad moingon sad, ako'y nakatukod ani, tungod din ako na ni. Wa tay angay pasigarbo matod pa ni San Pablo. Ngano man pulos ta nakasala. Kanang sala mga igsoon mao ginay mo banlod nato ngadtos kalautan. Nya kini sang atong kinabuhi dali ra kay ning batawag to baghuyang kayo. Kanilang akong tingog awa gahapon kusog-kusog ganin tingog awa pagkayo ni siya mapagaw hibong lang ko pagkahapon na aksyon na mag struggle akong tutunlan nagmisa ko struggle naman wa baka ni maamong sa akong pag-blessing sa mga kandidato gabi kusog-kusog po man to gabi wa baka to'y akong giblessingan ato yawanon kaayo nya nisod garing yawa ba ubay-ubay magiging sila diri nagpa-blessing lipay sa kay ko pero kusog pa man to akong tingog ato blessing ko paghuman meeting ko sa mga contractors anang atong kumbinto diha kay ga-align sa trabaho nag-anam na magkawa akong tingog pero basin sa dito tos mga contractors mga buangon siguro to contractors tabok na rin ang ilang iyawa. Ang ako lang bot, ipasabot ba nga kining atong lawas, dali ra kaini nga mamatay, dali ra ning mawa, huyang kayo ta, mapando lang ta, nya madusmo, parok imong wa na dako na kay nagkausaban sa imong kinabuhi. Munang dili kita manluluwas. Ang manluluwas, maura gyud si Kristo. Muna adto ta motuos Ginoo. Pasabot, nga wa tay buhaton nga dili nato ihalad sa Ginoo.
Diri sa atong ebanghelyo niingon si Kristo nga silutan gyud mo tungod sa inyong mga kaliwat nga mipatay sa mga propeta. Nya kamoy naghimog mga nindot nga lubnganan tuan na dito sa Jerusalem kanang magdulhog na tapadong adto sa kanang ilang gitawag og katubitang giagian ni Kristo pag suod niya sa Jerusalem katong kanang binditas lukay nga magsigig warawara nga man na dihay daan pag adto na mo dapit diri sa tuo mating ito daghan kay mga lubong ba mao kuno toy mga lubong sa mga propeta didto tinga ito si Jesus nagtan-aw sa na inyo gipanghimuag lubong panahon pa tong Jesus mga 2,000 years nindot ba sa tanawon pero gisawa ito ni Jesus ingos Jesus kamo mo'y gahimos mga nindot nga lubong unya ang inyong mga katigulangan mao'y nagpatay sa mga propeta nga inyong gikunuhay gihimu-himuag lubong dili na mo'y makaluwas kung dili ang pagtuo sa gisultis mga propeta. Unsa may gisultis mga propeta, unsa may gisulti ni San Vicente Ferrer, unsa may gisulti ni Jesus, unsa man biyai ang inyong mga sala paghinulsol dili na mawa pinaagig kwarta, di na mawa pinaagig pagdaog sa eleksyon, dili na mawa pinaagi og achievements paghinulsol. Unya unsa may resulta kung maghinulsol ta? Unsa may resulta? Mahimot ang mga manluluwas kauban sa kaluwasan or tigdala sa kaluwasan gikan sa Ginoo. Muna paghinulsol ni San Agustin sa iyang kabuang suna nahimo na siyang buutan, nagdaan na siyang kaluwasan sa kalibutan. Paghinulsol ni San Ignatius of Loyola gikan sa iyang pagkaambisyoso nga pagkasundalo nahimo na siyang tigdala sa kaluwasan sa kalibutan hangtod karon. Paghinulsol ni San Pablo gikan sa iyang pagkamanlulutos hinulsol siya siyang sala nahimo na sad siyang agianan sa grasya. Sige lingay mong tupad ing unsay imong angay hinulsulan. Kay basig wa na siya kibaw. Na unsa may angay nimong hinulsulan. Isiglan tag bantay ani kay naa man kitay mga sala matud pa ni San Pablo kitang tanan nakasala maghinulsol na ta aron muhag agi dayon ang kaluwasan. So sama pananglitan aning ato mga projects dinhi nagsigitag baligyag mga slots. Siguro gyud ko nga ang namalit aning ato mga slots nakahinulsol na ni silang sala. Kay guwapa ni sila kahinulsol, di gini mamalit. Na may daghang naminaw nato, malingaw ra, lingaw kay kuha ng pader. Kutob ra sila diha, pero di gyud mo palit og slot, nga naman gibabagan sa sala. Labigin ng sala sa pagka-materialistic, kanang sala sa pagka-warrior, kanang pagka-mabalakon, sala sa pagka-ambisyoso, mubabag man na sa atong generosity. Pero salamat sa Dios kay naagi padayon nga pag-increase sa atong halin sa atong holy pads para sa atong national retreat of priests karong November 7 to 9. As of yesterday, ang atong halin sa holy pads niabot nag 66,269 kaslats. Pakpak. Nag-anam nagkajutay, no? 33,731 na lang ang kuwang. O niya, sa ato sang 30 slot challenge, kaning tag 3,000 per challenge.
nakadawat na putag as of yesterday 740 ka 30 slot challenge. Pakpak na sad. Sa ato sang investment slots kaning DSAP as of yesterday na natay 84 slots nga halin. Pakpak. Onya sa 84 slots na natay 61 na actual cash investment. Ano malipay. So, basin og mapuhon, ato na ning marimit ang atong partial payment. Basig makahatag tanig mga 30M siguro, partial payment. O di gamay na lang tagkuwang. Di ba? Mura mamugwa, malipay nga. Mao lagi na, basta di mo palit. Basta di lagi mo palit, digin mo malipay. Pero congratulations sa tanang namalit niya. Naapa may 56 ka DSAP nga available. Hala, kinahanglan na lang tag 56 ka tao nga mo invest og tag 500,000 pesos. First come, first serve na lang ni siya. Ako lang ning gisgutan kay dagko kay ning ato mga proyekto. Dagko ba? Makaingon ta nga murag imposible mantingali ng mabuhat. Pero kay Ginoo may gasugo, I believe nga gisugo radyod tas Ginoo ani ato ning buhaton kay ang tumong alang mas kaayuhan sa katilingban, dili kaayuhan sa particular person. Kung dili para gyud sa atong parokya, para sa archdiocese, para sa ato dinhing mga katilingban. Mao ni siya ang kaluwasan. Dili kita mao hinungdan, dili ang atong kabuutan, kung dili ang atong pagtuo ug ang atong pagkamapaubsanon nga magpagamit ta sa Ginoo. Kay mogamit man gini siyag mga tao. Ang atong giingon sa atong salmo naingon ta diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Angay gitang kaluyan tungod sa atong pagkamakasasala, pero iya sa tanggi himo nga agianan sa iyang kaluwasan. Atong iyampo ang atong mga kandidato, mga politicians, labi na sa mga barangay level karon nga eleksyon nga muilaon ta sila nga agianan sila sa kaluwasan, dili sila mga manluluwas. O hinaot unta nga sinabtanay sila, maghiusa, magtinabangay, kay pulos man sila agianan lamang sa kaluwasan. Wa untay magpagarbo nila nga magsigig pagarbo nga siya ra gyud mao'y labaw sa tanan. Kay kitang tanan way kapuslanan kun wa si Kristo. Muna anha kita motuos Ginoo dili sa mga politiko. Ay mugtuan ang mga politiko ug magsulti-sulti na sila nga maay sila ay tuo ni Kristo nga mogamit gid siya usahay og mga politiko. Mo na itong iampo. Sige, lingay mong tupad na dinata mo tuos mga politisyan na. Pero atong tuuhan nga sila gamiton sa Ginoo. Adto ta mo tuos Ginoo, dili nila. Pero mo tuo ta gamiton sila sa Ginoo. Mo na'y atong himuon. Sige, manindog data. Mga igsuon, pangayoon nato sa atong Ginoo ang iyang kaluoy o kaluwasan, malaomon kitang muingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami.
nga sa atong pagkinabuhi isip mga sakop sa katawhan sa Dios, tumanon nato ang mga gipangayo sa Ebanghelyo, pinaagi sa atong makanunayong pagsaksi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ngalikayan nato ang pagpamuhat sa mga butang, aron mapahiuyon o aron makit-an sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga nawadag kadasig tungod sa atong bating mga batasan ug kinaiya, mubalik na sa pagsimba tungod sa atong nabag-ong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton makakita sa makaalim nga kamot sa Dios, diha sa ilang mga pagsulay ug mga kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga mitaliwan gikan niining kinabuhia, madawat ngadto sa himayang walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan, tabangi kami sa pagsimba kanimo uban sa buhing pagtuo, dawata kining among mga gipangamuyo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness is great. We offer fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok santos na simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pagampo ug kasa nga among gihalad diha sa pagtuo ug paghigugma ug himua nga kining Eucharistia magdala kanamo nganha sa imong himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mainausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo Amo na na gibayaw ayaw ngadto ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma,
Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, ipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo.
ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Amahanam ganasa panghalangin, pagdaigon ng imumalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, patuman ng imong pagbuo, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagan law, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinuluan, luwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaomon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugan, himaya, ang tun sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing this song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. O Amahan, nga gamhanan ang lawas ug dugo sa imong anak, maghimo unta nga makaambit kami sa iyang Dios nung kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasang atong nadawat karon, mahimotang manluluwas or agianan sa kaluwasan. Mahitabo ra ni kun motuo gitas Ginoo, dili ta motuo sa atong kaugalingon o kaha sa laing mga tao. So, salamat sa mga tao nga nahimong agianan sa kaluwasan nga namalit sa atong mga slots. Pero niya pa'y daghang slots nga available sa Holy Pads na pa'y 33,731 slots, tag 100 pesos per slot. So ato na lang gining tiwasog palit karon ra ni kutob November 7 nya sa ato sang DSAP na pay 56 slots, investment slots nga tag 500,000 pesos per slot. So kamong na ay mga extra diha nga 500,000 pataas, pamalit mo aning maong slot aron di gyud mo magmahay sa inyong dako-dakong grasyang nadawat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son.